Nako nalimutan ang susi sa sakyanan. Karon lang ka. Pastor! Eh, basta mingawa eh. May tirada karon eh. Grabe kalaay. Pre, Kung man din na pre no. Sa tirada, pre. Pre, tirada ron, pre. Pero nako yung balitaan ba? Kasi balitaan nimo, pre. Pre, wala ka balita. Si Junjun ba? Naunsa day si Junjun di ay? Walo kay chika. Suroy. Awa karon, pre, pabuta ra karon. Paabot si Junjun. 2024 na ron, busa magbago na kita. Balik na kita alaga sa kinitasan. Uy, kana po ning duha ko mga tambay. Uy, gwapo ning duha, tambagan ko ni kay para magamit ni sila sa ginikanan. Uy, igsuon ko. Ah, na po si Pastor, oh. Kanang inyong gitabay-tambay ug inyo nang gitabang sa inyong ginikanan, dako kay tabang. Pastor jud ka? Nakasarilas malagi ka. Respeto sa kuha isip usa ka pastor ha. Respeto ko pagka pastor. Unya, di man ko mo respeto sa imo ha. Di man ka pastor. Kuman. Pastor ba naka chinilas? Nga ang pastor nakasapatos man. O to aras Junjun no. Wow, chika. Ah, ano po mga tambay oh. Ha? Kinsa man na sila, love? Kahugaw ba? Ano na mga tambay na love nga dili magamit silang ginikanan. Ano na sila pag sila love? Ayun na, tara, tara. Ah, grabe Junjun bay. Sugod na kauyab, di naman agad. Ilason na gani no. Jun! Oy, pastor! Ayong hapon sa mga Junjun. Uy, may hapon po dito sa imo, pastor. Ato pa, kinsa nimo kauban, Jun? Ay, pastor, ako na yung uyab, pastor. Ay, ako di ay si Ursula. Ay, pwede ko makigila-ila nimong uyab, Jun. Ah, pwede ko, pastor. Oh, tara lang din na ka, Jun. Ah, grabe. Lahi man ang pagilaila ni pastor. Ihag man po nimo akong uyab la. Uy, pastor, tama na siguro mo pagilaila, pastor. Grabe mo bukas sa ako. Pili uyab ya. Jun, ngani jud ko, Jun, basta bago na ko kaila, mabiso-biso jud nako. Ah, sige, pastor. Hinay, sanay, pastor. Tara, love. Lapas ko, love. Kinatay mga transaksyon dito ba? Sige lang ko, dito ako. Sige, pagbabay na. Ikalabot. Babay na. Tara, na. Ay, salamat lagaw ng tukumbana. Be, tawagan ko si Han, be. Hello, Han. Alik agriahan kay nilakaw na kong bana. Dugay ra jud ko nanginit mo ba? May gani kinilakaw nimong partner. Karon lang ka. Hala! Naku nalimutan ang susi sa sakyanan. Karon lang ka. Pastor!